Hi guys, maayong hapon ninyong tanan diha guys. Kuyog gimi ninyo guys. Musod ta diri sa Berhin sa Rigla kay managko ta guys. Nagmisa taron guys pero dili na lang mi moatin og misa kay panagko try among arion kay kanang hapon na bitaw apiki kay sa oras. Nya kani akong ubang kauban, kani akong kauban di mo sugot nga mosimba mi kay hapon na niya karon na mi diri guys, ari mi palit og mga kandila guys. Diri mi sa sud. Unya karon kay tagpiso ra din kandila diri guys, barato ra. Pero gagmay ra sad noon guys. Pero okay ra guys kay barato ra man sad piso. Sakto-sakto ra sad sa piso niya. Karon guys, adto mi sa taas. Mana kami sa taas guys kay adto mi didto managkot. Adto ta managkot sa taas guys kay ang dagkutanan dana guys kay dako ang dagkutanan ug daghan. Dako kayo ang daubanan dara guys atong tanawon guys ha. Diba? Dako kayo ang dauban o tawa o dako kay siga guys. Mo nang ari ta diri managkot kay dako kay daubanan sa Berhin sa Rigla o tawa o. Diba? Dako kayong kayo dire. O so karon ari sa ta dire mo standby sa tagkadiyot dire guys. Standby sa tagkadiyot magpadaplin sad ta kay mga moyo sa ta sa mamamiri nga hatagan ta pirmi og mayong panglawas og grasya kaluy-an ta niya pirmi nga ilikay ta sa mga kuan nga katalagman mao ra jud ni atong kuan kalipay og hatagag may panglawas ba pirmi nya karon guys humana jud tag panagkot padung na sad ta mo pauli mo exit na sad ta guys mo exit na sad ta kay hapon na nya diaring dapita guys. Hinumdum ko diaring dapita guys sa bago pa kong nag-eyeglass guys. Pag naog na ko dira guys, nagtuo ko wala nay ang sus ni Ginoo ko nga naa wala na maday ang di ba perti na kong pagkahagbaa. Perti sad na kong uwawa atong panahon na pero okay ra. Charge so experience so, nya karon guys ari ta diri agi sa may kilid kay magtanaw-tanaw sa taning mga kahoy ba mga nindot na kayong mga kahoy diri tag-as kaayo nga dagko na mao na nga atong luawon nya karon guys naana ta diri sa may park nila atong tan-awon ang park nila guys oh nindot na kaayo dako na kag improvement diri guys oh nindot na kay laag-laagan diri kung kinsay maka lugar og naay panahon nga taas-taas pwede mo manglaag diari guys kay nindot kay laagan labi naghapon kay bugnaw nya sa karon sa daghan sa kay manglaag diri oh tan-awan na atong tanawon guys oh tanawan ninyo guys oh di ba daghan na kay manglaag unya kami kay apiki naman sa oras guys ari lang Miss Daplin guys manglili lang mi guys kay unsaon man ni kay kita ang tulo na magbayay how sweet Uba ka mag-helmet sikop ka diya. hay may siko padung naman sa mo parking Ha? tawgon pa jud ay Piribot dahil ako nasa. saon na ana paron Atong kuan. Padung sa kuwan, sikas. oh guys, mamauli na ta guys na may nitungas na mi sa taytayan guys oh. Puwa na kay langit guys, kay padong na mungit-ngit. Puwa kayo ang langit kay init kay ganina nga adlawan pa. Mao na nga magpuwa jud ang langit basta padong na mungit-ngit kang ngit-ngitan jud mi pauli guys. Mangit-ngitan jud tag pauli ron guys kay unsaon nga hapon naman kay tag nang lakaw. Mao na nga mangit-ngitan tao na nata sa tunga-tunga sa taytayan nice kay tanawon ang langit guys no nga nagpuwa-puwa